Mga good morning mga ka-idol. Mga sayo kabuntagon, nagmata kog sayo din niatog dagat tanalom. Mo na ako makuha nga isda karon taga-tagaan taga Malgrasya ba. Alright. Salamat og dako sa Ginoo nga natagan tagrasya. Hello mga ka-idol. Kitong. Muna siya kitong mga ka-idol. Pindot kayo sa background mga ka-idol, no? Doha ka kitong ka-idol. Kanya mga gagmay mga ka-idol. Kreo sa kilo ka-idol, sa kilo. 250 lang ka-idol. 250 para ayun mga ka-idol. Ang akong gamit din mga ka-idol morning kanya akong gamit nga pa na antipara na akong ka-idol. Muna ako antipara nga hapit mawala ka-idol nga nakita naman kauban ako gawa man na ay giuli ra di akong kapay mga ka-idol kapay na ako maba ra sa ka-idol pang scuba ni mga ka-idol bugat kini idol nga akong defense ka-idol sa kilo kutsilyo kaya kung makinaon sa mga ka-idol na makuha ang mga ubod na kailangan nga gamitan na to sa kutsilyo magamit na to mga ka-idol pana battery backup mga ka-idol duha ka battery ni akong backup sa kung ispat kay duha ka ispat ni ko ka-idol akong kuha na kong ispat ka-idol. Ispat na ko, doa ka ispat na ko idol. Muna dadon na ko sa dagat no ko. De ya kalobat sa usa kini pang usawa ka idol. Ako antipara ka idol duha dinhi ka buka idol back up idol bag ora palit ko sa online. Full screen tapos ni kasapa na gamit mga ka-idol hindi kay nakauyon ko ba nindot siya performance ugay na siya pero humil gyapon din nga ka-idol subscriber na ko nga 30 ka buok mga ka-idol kay bujuti pa karon taon sa adto na po ko magtingog sa siya mangayon na po kog motor mga ka-idol dayon ko matulog para maka-relax pa kong lawas kay mo balik po sa alas city.